Kamu gyud nagkaingon ba? May resulta gyud ang akong pagka-playboy. Gibantog na ko diri sa mong lugar sa Panakan. Muangkon ko nga daghang kog nauyab. Apan nahadlo ko ay luluginday. Nga basing di unya ko makaanak. Unya pag di ko makaanak, biyaan ko sa babae. Unya pag biyaan ko sa babae, mangita na sa kong laing babae. Unya man di na po kong kaanak, biyaan na po ko sa babae. Muna'y akong gikadlokan ay duluginday. Itago na lang ko sa pangalang Edward. Dili na ko tinuod nga pangan. Abad ka naong mapud mo itong taga-Twilight. Si Edward Tomaroy. Pero sa tinuod lang, karon gikulbaan ko. Dagang ko kuyab. Apan ang original mao si Adele. Napo ko'y sideline nga promo girl og pantalon. Si Nene. Suling-baling mo to. O isa pa, bagong abot ang uyab, ikag Singapore si Cherry. Stroller tabi. Pinapuok sad. Tumay dalong sorry short. Ingon ani akong kasinatian kung nagsugod. Ang kapno, tsakong kinabuhi. Achichi! Dayon gang. Umuta ni mo kang buong ligo, manay kagang. Ayaw ko ka na gang. Duka, masag ko. Nakikita ko ni mo magtapis mo dukaon pa. Oh, may nasangit kang talaw, no? Sakit. Naaday kamay. Gang, ayaw. Ayaw sa ako sa mood gang. Ayaw lagi ko ganaagang. Ayaw ko pa. Wala sa mood tali. Ayaw ko kuha na ba sa mood kagani. Ayaw ba? Tali sa mood tali mo yun. Wala sa mood. Ayaw ito ka. Ayaw ko. Ayaw ba? Mood tayo. Kapag ko kalibo bago may magtapis na ayaw ba? Hindi na ko na lingkuran. Dahil may ukok sungayan, may ukukan eh. Bakukang mana. Bakukang. Pero ayaw pa. Di na ni madalag ukok ako. Kasungayan kanin dako. Balik ka diri, balik ka. Ayaw kang baka ba? Ay, sa kupog ni. Iwaklik ka niya na. Sa ba nga naman maklimang ka? Bida ni mo. Inana ko Naku, isulti ni mo Inana ko ba? sa pik ba? Bida ni mo. Ayaw na. Paminaw pa. Sa ba isulti ni mo? Ari lamang munat ko. Uy! Sa man? Naka-loudspeaker mo. Saan mo rin tawagan eh? Wala. Na wrong dial lang. What's yung problema ni mo? Buntis ko! Oo.
Buntis kong tulong ka bulan kung 15 ka bituon. Ay, tigiday ko ba? Gang, Pero, di na ako! sa? Kapag gali mo na umura na magagwapong ipatulan lang tangkang tawanan ka kaya lalong mo. Siya ay nana ka sa kuwawa dili. Isa pa pinay kuyab na ko yan. Di ba dagan ng uyab mo? Hoy, Adel. Nagkahab na Ay, kuyab. kung Isa pa na kuyab sa kuwa. Ay, kung pasangin li. Di ko mangkot na. Di na akong anak. Edward, Di na ayaw akong anak-anak, Edward. Walain akong uyab, ikaw ra. Bahala ka, di ko mangkot na. Ito na ko. Edward, mahulog mo na ka na sa dalan, Edward. Bahala ka na. Ah! Nagam ka. Edward, ayaw ko biyahe, Edward. Ibuhaning anak. Ibuhaning ako isang bat, Edward. Dayon, Edward. Ne. Latos ako, be. Eh? Gimingaw ba ka sa kuhan eh? Gimingaw kay ko ni Edward. Pues, kay gimingaw mo ka sa kuha. Gimingaw po ko nimo. Ano ba ka, Edward? Ah. Kailangan. Oo, style. Mura may kikik ni mo. Dali, ano ba? Dirita sa kawa nga na yung dagang kumba. Pista rin pero sa inyo ron. O kayon taka. Iya ko o kayon. Ayo. Sige. Kana nini. O kaya pa ko. O kaya ko bi. Ne. O kaya ko bi. O kaya ko bi. O kaya ko bi. Ne. O kaya ko bi. Ay, Mag, kana. O kaya pa nga kung mga mantika nini. Tala ka ng tambok kayo nga humba. Kana pa din. Nabuwakan ko ito kayo nagbukal-bukal nga mantika. Ano? Pagkainit sa imong paghigog man eh. Pagkainit. Imong iprito ang akong pagmahal. Ne, Ganong mihunong ka? What's yung problema? Buntis ko, Edward! Unsa? No. Buntis ko, 2 ka bulan o 16 ka bituon. Dili! Nagtuo siguro ni mga bayhanan, may ilad ko nila. Dili to ako Kamura ba na uyab na ko? Hi, Dwight! Cherry, pinapuok na po ng imong shorts. Magduka na sa kuani. Adan! Heto na si Eva! Naglimbawt ang akong tingkoy. Dugay mangay ka mo balik, oy. Muanira kang nakikinahanglan, pero jokes lang. Usa ako kakahoy. Usa, bugha ako, bis. Wala kong ganahan. Usa pud ko kamangga. Usa paniti ko. Dali, panitan ko ikaw gamit ang akong mga ngapil. Edward! Ako si Bella! Oh, ikaw si Bella. Dali, diri. Bigyan kang bilaha ka. Nagdaran ni Edward, oy! Masindihan ka nita! Mamuntis ang kuhan, eh!
Bella. Ako pa. Tinudluan ni sa amigong si George. Di ba si Piat? Hindi na dapat! Oh. Grabe gini Manilit. Sama medyo kaya ni Maria! Grabe gini si George ba kusugay Manilit. Edward! Edward! Oh, Bella. Hindi na kayo trapal ni Bert! Cherry day, na Bella naman hinuong ka. Dali. Edward, buntis ko! Ah, Kaya pa ba, tiktan ko, buntin nung nina jay! buntis na san? Ibalik na sa bulas, bangag! Nganong nga... Kung akong gituman ng imong giingon nga dili magseryoso uguyab, tanawa ron. Tulo sila buntis. Ikaw ba? Sabag ka di mga kabalo. Ha? Abi mo ginakukul nga, di ko makabuntis ko. Di ba? Ay, do. Ayaw kong sulti. Inala do. Gisultihan ka na. Gitambagan na ka na ko ni akong kumpare nga si Paring Bisoy. Kasi si Paring Bisoy. Jabay yan isang ko ninyo. Tanawa kong bungo to. Swabe kayo. Bangas pa lang anong Paring Bisoy. Ulam na. Ah, kino na banga maganda Hit ka. and run tirada do. Hit and run tirada. Kul, One shot, one kill ba? sa may pakaslan ako nila, Kul. Do. Wala kayo ka pakaslan na. Una, ado. Ha? Tulo na ka babae. Tulo ka amahan ang ihaw ni mga nagmasakpan ka. Maugab. Kasi magang libaan ni mo, Kul. Di ba ka mo sunod sa hit and run? Awa. Ha? Tarawa. Sa ugat. Katrabaho din siya sa asa na yung anak. Ha? Sa kwan, andi ni pot. O, ito na. Naglabay-labay, nagmotor, nagdalag. Armalite. Giraw dyan ka kay ang amahan na itong isa, sundaw na mo kagay. Sinong isa do? Arsap na itong isa. Kul, paano ko, Ang Kul? amahan na to. Kul, tabangin ko ninyo, Kul. Saan ako ni Kul? Kung naminaw pa ka sa kuwang tambang sa una, giliw na kamay nana. Ah, isa lagi ba ta? Kani basa, kani ako ihatag ni mo, librita. Ah, Librita ang ito. uy, salamat na ni Kul. Basta, pag magkabulabog-bulabog na mo na yung basahan na, makatabang na ni mo. Baba, Oo, makatabang na ni mo. basahan na ako. Basta, Unsa ba ni? hanggat may lupa, tumakbo ka. At sisi. Kul, sa may main ako mga sibat na lang ko. Basta man niya, gusto mo na ibuhato ni mo. Aw, kung gusto kang maihaw, di lang ka. Pista bitaw, di atis na taihawon. Kul, ito pamasahe na, Kulbi. Do, paring bisoy, tagay na ko na, sa 20. Mapakuhalin ni siya kung bumbilya, Brad. Ikaw sa hatan niya, Brad. Ponder ba yun akong paghigong ba? Bumbilya pa ba? Kabalo ka po ko, rilis ko mga balas dali. Kul, salamat kayo ninyo sa inyong tambag ko na. Oh, Mga sunod ay pagdiliba, no? Isulod sa mong alimpatakan. Nga ang babae, dili angay buluangan. O dili angay dua-duaan. Ang babae kong baon o bahalon. mabalo. O, mabakol. Paring bisoy. Naglibog na ko na yung paring bisoy ba? O sa'y kulo ka din dyan. Mauna. Salamat kayo sa inyo. Don't know how much you mean to me. If you did, you Miss Ibat yung